Joanne, karong wala pa gyud natapos ang atong pakigbisog sa COVID-19. Kamo sa inyong sangguniang gipasa ang resolution number 6 kung diin gimanduan ng mga SK officials nga tabangan ang Barangay Health Emergency Response Team. Unsa man sad ang nahimong partisipasyon sa mga SK officials ani? Yes, naidaghan Secretary Martin, no? Una na mong gibuhat ato nga time when we started from I think April, naghimo mi o nagunahon na mi unsaon pagtabang sa atong mga frontliners, labi na itong nagbantay sa borders. So nakahuna-huna mi og paghimo og face shield. So ang kaniyang face shield nakuha ni namo budget. Ang budget namo na kuha is from mga volunteers, donations, mo ginay una namo nakuha. Kay kato nga time is wala pa man naka-realign dayon. Na-shock kami sa pangitabo sa COVID-19. So after sa among paghimo ato, naanay memorandum circular nga naghatag ang DILG, mo to nga nag-realign dayon ang budget sa atong mga kabatan-unan. So nanghatag nami og mga hygiene kits sa atong matag barangay at mga budget sa atong matag barangay nga SK, and then also sa federasyon naghimo sad mi og kaning ato gitawag nga health program pod nga side sa labi na sa psychosocial nato nga program. Tanan SK chairman nako gisugdan. We have our seminar and trainings kay mo lagi nag-lockdown. We have number one na ato ang problem is our mental health. We have our suicidal cases here in Ormoc, and then mo to nga amo gyud gi tagaag pagtagad ang mental side nato. So kani gipangunahan sa atong agak team, which is si Dr. Cam, mo to ako gisugdan sa mga SK chairman na naami training and seminar. And then also we have our Linggo ng Kabataan, which is naabtan yun ni, which is 1 week long celebration ni siya sa atong youth. So wala jud gihapon mi nagpalupig sa COVID, no? We just follow the strictly health protocols. Tanan namong activity sa tanan SK nga nangutan nagiunsa namo, tanan namo activity nga gikandak is moagi gyud mi sa health, sa City Health Department. Mangayo mi og health clearance nila, which is we have our Super Dome, 8,000 ang iyang kadak-on, pero mao to nga ilaming gibawalan at first ato nga bawal gyud ang amo ang mga activity. So amo silang gihangyo nga kami laging youth, nothing can stop us. Amo silang gihangyo nga pwede ba nga wala na lay audience. Moto nga ang amo ang activity is true live na lang di siya tanan sa FB, and then we have our sports gihapon nga pwede sa ECQ pa man ta ato nga time. So we have our online games nga maka-distract lang yun sa atong mga kabatan-unan, labi na kay naarigid ta sulod sa atong panimalay. And then also for the education side, Sec Martin, we have our Ayuda Eskwela, which is ang atong Ayuda Eskwela is full of volunteers gid ni siya, especially sa mga teachers nga mga mo magpa-ranking pa lang, so they have points ani. So ang atong matabangan pud nato tong mga students from grade 1 nga labi na tong naay ginikanan nga di gyud in town kay baw mo answer sa module. So kani siya mga teachers volunteers mungadto ni sila matag balay-balay ani mga bataa kay tabangan nila og tutors na sinagsulot sila og kanang face shield og mask gihapon Sec Martin. Dako man kay na sila placed dito so gitugutan mi nila dito pwede mi mag-camping for our mental health yanto Sec Martin. Joanne, karon hinay-hinay na ang pag-abot sa COVID-19 vaccine. Unsa sad atong gihimong lakang aron mas mapasabot nato sa publiko ang importansya niini?
Yes, Sec Martin, kagahapon lang no, together with our Mayor Richard Gomez and Congresswoman Lizzie Torres Gomez and also the 15 sangguniang panglungsod, kagahapon gipatawag na mo ang tanan punong barangay, head sa tagsa-tagsa nga department, and also ang mga tanan BCC sa kada barangay para maghatag og impormasyon matud ani ato a vaccine. So nagsugod na ang atong syudad nga mag-encourage gyud nga dili mahadlok aning vaccine. And then also for the youth side, naami gipasa ngadto sa City Mayor's Office, nangayo mi nila og budget kay this is a really big project namo, which is a moral painting namo, which is ang among team pod is vaccine para sa atong katawhan sa Ormoc City.